Tungod sa liman Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang anak nga bugtong nga Hesukristo, Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus sa matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maingon sa langit. Ang kanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua lumasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. Mga misteryo sa kalipay. Ang unang mga dekada sa misteryo sa kalipay, mao ang pagpanampun sa mahal nga Berhen Maria sa anak sa Dios. Amahan namo anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karno sa gihapon ug sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dalang tanan kalag sa purgatoryo ngadto sa langit, labi na kadto nagkinahanglan pag-ayo sa imong Dios ng kaluoy ug panabang. Ginoong Hesukristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong espiritu nganhi sa kalibutan, papuya ang imong espiritu dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron mampingan kami sa tanang kadautan, katalagman ug gubat. Ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal nga Berhin Maria, mahimo unta nga among manlalaban. Amen. Ang ikaduha nga dekada sa misteryo sa kalipay, mao ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo anak kasama ang langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalinan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasalawa kami sa among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadang tanan kalag sa purgatorio nga to sa langit, labi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kalunguyog panabang. Ginoong Hesukristo, anak samahan, ipadala karon ang imong espiritu nganhi sa kalibutan, papuya ang imong espiritu dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron mampingan kami sa tanang kadautan, katalagman ug gubat, ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal nga Berhen Maria, mahimo unta nga among malalaban. Amen. Ang ikatulo nga dekada sa misteryo sa kalipay, mao ang pagataw sa anak sa Dios sa pasungan sa Belen. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasala kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo,
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasalawa kami sa among mga sala nga tanan, iwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadang-tanan kalag sa purgatorio nga to sa langit, na binakato nagkinahanglan pag-ayos sa imong kaluoy ug panabang. Ginoong Hesukristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong espiritu nganhi sa kalibutan. Papuya ang imong espiritu dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan kami sa tanang kadautan, katalagman ug saguban, ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal nga Berhen Maria, mahimo unta nga among manlalaban. Amen. Ang ikaupat nga dekada sa misteryo sa kalipay, mao ang paghalad sa Dios ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo, anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinanua sa kami sa kadagutan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasala kami sa among mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalaya sa impierno, tanan-tanan kalag sa purgatorio ngot sa langit, na binakatong ginahanglan pag-ayo sa imong kaluoyang panabang. Ginoong Jesucristo, anak samahan, ipadala karon ang imong espiritu nga sa kalibutan, papuya ang imong espiritu dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan kami sa tanang kadautan
iampo mo kami. Berhen kan sang kadayganan giawit namo, iampo mo kami. Berhen nga gamhanan, iampo mo kami. Berhen nga maluluyon, iampo mo kami. Berhen nga matuuhon, iampo mo kami. Salamin sa katarungan, iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo mo kami. Kalis sa espirituhanon, iampo mo kami. Kalis sa kadungganan, iampo mo kami. Mabulokong kalis sa paghalad, iampo mo kami. Rosa nga dili matukib, iampo mo kami. Lantawan ni David, iampo mo kami. Lantawan nga garing, iampo mo kami. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Arka sa kasabutan, iampo mo kami. Gaghaan sa langit, iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, iampo mo kami. Paglilipay sa mga nanagsubo, iampo mo kami. Hinabak sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Rayna sa mga angheles, iampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, iampo mo kami. Rayna sa mga propeta, iampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, iampo mo kami. Rayna sa mga martires, iampo mo kami. Rayna sa mga kompisores, iampo mo kami. Rayna sa mga berhin, iampo mo kami. Rayna sa mga santos, iampo mo kami. Rayna nga gipanampon sa sala nga panulundon, iampo mo kami. Rayna nga gipanampon sa langit, iampo mo kami. Rayna sa santos iyamot nga rosaryo, iampo mo kami. Rayna sa pamilya, iampo mo kami. Rayna sa kalinaw, iampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, iampo mo kami. Pasayloa kami kay ako nakasala. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, mamatiak kami Ginoo, ingon nga mga anak sa Diyos. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Iampo mo kami santang inahan sa Diyos, aron mahimo kami tapos sa mga gisaan ni Kristo. Mag-ampo kita, O Diyos, kansang bugtong anak, pinagi siyang kinabuhi, kamatay na pagkabanhaw, makakabot alang kanamo sa mga gantis kaluwasang tunhay. Ito ginamong ipangamuyo nga kami nagapalandong ni mga misteryo sa santos ihamot nga rosaryo sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot ug makakabuot sa ilang isaad, pinagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen.